Maayong adlaw kayo tanan ano sa bitag kini ang inyong atuang programa sa TV Apolia.com gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apology International. Sir Jose Obano kini sa katali nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. So natay tubago na pod nga laing tawag ining argumento post daw ni sa usa ka pastor nga tawag ini nga ambot asa kagikuha niya ni iyang information mahitungod sa gitawag og larawan og mga rebulto. So kinig yung nagaklase nga argumento o kining basihan or kining mga ilang mga pasangil wa gyud na tawag ining kahumanan. Actually gitubagnan ni simbahang katolika ni adto pang Second Council of Nicaea 787 AD. Pero kining maong mga tawhana sige banhaw ni anang maong gitawag issue ano man kay kung di nila na banhawon ang mahitabo is di man sila kapangilad og mga inosenteng katoliko mo nang ilahagi ng banhawon kay pagkato mga inosenteng katoliko mailad ba sige ato di na dugay-dugayon okay ato ang paminawon. Okay, dali lang ha. Ato pud nahisgutan na katribro kining about sa issue karon. Kining about sa mga larawan, mga rebulto. Actually, dugay naman ang issue pero kamo raman pod ang tawag ining di ka move on kadugay na nagitubag simbahang katoliko ng inyong mga issue. 787 pa ng mga banggiit ang mga teologo pa to nagreklamo pero gitubag ng simbahang katolika. So sa tinuod lang is umana unta na pero kamo man ang di ka move on. Hantod karon maghihapon sige maghihapon mo pangatake. Kinsa man gyud dapat nga sundon sa mga tao or sa mga magtutuon ning kalibutan? Ang pagtulunan ba ni Apostol Pablo or pagtulunan ni Magellan? Ingon-an yung klase nga tawag ini nga mga pangunahon na mga higalag ba igso nahulog nga iyang gibulag ang pagtuo ni San Pablo ug ang pagtuo ni Fernando de Magallanes. O siya kabantay nga ang pagtuo ni Fernando de Magallanes naggikan sa gitawag og Espanya. Nya kanang Espanya mao nang lugar ang giadtuan ni San Pablo aron iyahang gitawag og walihan. Imposible kaayo nga protestante ang pagtuo nga nadawat sa mga taga-Espanya sa 1st century AD nga naman kay for almost 2,000 years ang pagtuo sa mga taga-Espanya Katoliko 99% nya pagkahuman imuhang ilahi ang tawag ining pagtuo ni Fernando de Magallanes o kining pagtuo San Pablo dili kanang pagtuo ni Fernando de Magallanes gikan na sa pagtuo nga iyang nadawat nga natudlo dito sa Espanya og ang responsable na katulo dito pastoy sumala sa kasaysayan si San Pablo nga sumala pa sa kasaysayan katolikong magwawali dili pastoy protestante. So dapat mahibuloan ni makatribe. Dapat maabli ang mga panghuna-huna sa mga magtutuon ini. Kaya naman kung basihan nato ang history. Iyati ratan. Kinsa man lang nang dalaog tanaw na to kung basihan daw tong history tanawon do nato ni ang tawagan ng history. Kristyanismo or Christianity sa Pilipinas. Si Pablo ba or si Magellan? Pagkayabag na lang yun. Uyon na siya nga ang nagdala sa Kristyanismo dito sa Pilipinas si Fernando de Magallanes. So buti pasabot kung dili ka mo angkon ni anang mong gito pagtuo, you are not a Christian. Kining mo ang tawag ining pastuyan ni kabalo man jud kung nag-angkon ni Kristiyano. Nya pagkahuman iyang atakiyon si Fernando de Magallanes, dili ni tawag ini Kristiyano. Kining maong gitawag og tawhana. Number 2, again sumala sa kasaysayan si San Pablo nagkaabot og Espanya. Gitudluan niyang mga taga-Espanya, di lang kay San Pablo naabot to si Senyor Santiago, nakaabot dito. O bitaw Senyor Santiago dito sa Compostela, Spain, mo na ilahang patron si Senyor Santiago de Compostela. Buti pasabot mga apostol nakaabot dito sa Espanya. Nya pagkaman ingno nimo nga asa ta magto sa Magallanes o dito ba kang tawag ining San Pablo kanang gituuhan ni Fernando de Magallanes or Ferdinand Magellan mao nang pagtuo nga gitudlo sa mga apostol dito sa gitawag Espanya. Ngano man kay ang mga apostol wa kaabot og Amerika ug sigurado ko kanang imong pundok imuhan na nakopya sa mga Amerikano. Di ba wala na lain si Magellan? Kaya nga naman gusto ni Magellan mailog ang Pilipinas. Mo ning story. Mo ni bantay na to mga igalag mga igsoon. Mo ni story sa mga pastoy nga gusto niyang yabagon ang pangunahuna, ang tarong nga pangunahuna sa mga inosenteng Katoliko. Asa man nakakitaan na nga ni abot si Ferdinand Magellan diri aron ilugon ang Pilipinas? Takar man taw ka.
Pataka ra gyud, pataka ra. Especially sa mga kayamanan nga nasa Pilipinas. Unsa may kayamanan nga ang Pilipinas sadyang niabot si Fernando de Magallanes diri sa Pilipinas, pobre ang Pilipinas. For almost 300 years ginasuportaan sa nasod Espanya ang Pilipinas kay para mabuhi ang ekonomiya. Kayabag yung moong gitawag ng mga tawana. Ipagkayabag, iyabag yung kayo. Limang kagkawaton. Kawaton sa gitawag ng Espanyol dili. Wala gid po na nahitabo, and at the same time tungod sa gitawag og Espanya nakabaton og Kristyanismo ang Pilipinas. Mabitaw sa Asia, ang Pilipinas ang only nation na Kristiyanos. Pag yung Kristiyanos is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ, kanang inyo doctrine of mga Amerikano ng inyong gidawat. Muna ako magkuag tawag ng history giisulti ay ng history. So dapat mahibaluan din na ka-tribe sa mga tao. Tanawa ng gihimo ni Magellan. Dagan mga tao karon. Dagan mga magtotoo karon. Kumbaga naging butas sila kung unsa ang tinong kapagtuo. Actually, kini nga to ang amigo nga usa ka pastoy, wala siya katugpa sa iyang punto eh. Tanang iyang gipangsulti pointless. Sa may connection ni Magellan sa iyahang tawag anang gibarugan. Yun siya nga, Magellan nagtudlog bakak, nagtudlo og tawag ining kuan. Kado, dili man to preacher si Fernando de Magallanes. Preacher dito si Fernando de Magallanes. Magwali dito, pare dito si Fernando de Magallanes, para ino niya mo doktrina ng Magellan. Before pa natao si Fernando de Magallanes, ang simbahang Katolika na mga rebulto. Diba? Nya pagkaman before pa nahimugso ang simbahang Katolika, ang mga Hudyo kani adto sa ilang templo, nanay mga rebulto. Pwede kabalo na pastoy tuo ko bag nagbasa mo tawag ining ang Biblia. Pero nganong wala mo makatugpaan ni anang maong kuana, nganong wala mo makatugpaan ng kada nga klase nga gitawag og information. Gidili lang ang rebulto kung kana ilohon nimong Dios. Pero kung gamiton ang gitawag og rebulto aron paghimaya sa Ginoong Dios, ay pwede kayo ang templo gani sa Dios kani adto na ay mga rebulto. Ang mga katakumbas mga Kristiyanos kani adto na ay mga imahen or tawag ining mga gi-engrave nga mga imahen sa naong sa apostol ilabi na sa naong ni Kristo sa mahal na birhen. Pag tuon-tuon po panagsa, ay grabe po. Gusto kay tatawag anang magtudlo-tudlo niya pagkaman way tuon-tuon, ba? Kaya naman, nung sa magiging ni Magellan diri sa Pilipinas, ang paghimo og mga rebulto. Iyabag. Yan ni Bas Magellan diri ang nagsugo siya nga paghimo og mga rebulto. Pataka. Muna kung mabiya mo simbahang Katolika, may ngun ana gid inyo ang tawag ini mga pangunahon na nagbasa ba gid tuod ni kasaysayan ning maong tawana? O may ni purpose si Magellan ang Pilipinas aron pahimbag-himong rebulto? Wala pa si Fernando de Magallanes na ginagamit nga mga rebulto ang unang magkristiyano kani adto. Rebulto kaning tawag ini nga mga icons kumbaga ba. Nana magipanggamit nga mga icons rather. Tanang makatakumba kani adto na mga icon. Makatakumba kani adto nya himuon nimong gidili ang paghihimo sa gitawag mga larawan do mo sa kasabot ng ilang gibasa. Gabuot-buot ra sila og tawag ining sabot sa mga butang nga nakasulat sa bilang kasulatan. Unya personal interpretation and opinion ang ilahang tawag ining gipadayag. So ang mahitabuan na is ayun, bawal man na maigo sila sa gisulti San Pablo nga San Pedro nga bawal ang personal interpretation and opinion sa nakasulat sa balaang kasulatan. Opinion na to. Siya ang nagdala mga tribe sa Kristyanismo or Christianity diri sa Pilipinas. Una araman di ay na dapat utang nimo ni imong pagtuo kang Fernando de Magallanes. Kaya kung wala pa si Fernando de Magallanes, di tagilag Kristo karon diri. Di ba? Ya pagkaman imuhang dauton, ha? Kung katong tan-aw ng panahon nila Pablo, uban sa mga apostles, Nagpablo-pablo lang, mura lang iyang manghod. Paning mo na bakit? Basta mahimo mo di Katoliko. Why respeto sa tawag ining mga tao nga gipili sa Dios ano magbitbit sa maing balita. Paning ilang mga pastor katawag pag pastor suanso, pastora suanso. Pero kang sa balagaso magpablo-pablo lang sa na inyohang manghod. nagatudlo ba sila about sa mga rebulto? Dapat Usa man lagi lang pagtudlo lagi abot sa rebulto alang panahon na nga persecuted man sila. Di ba? Usaon man nila tawag anang paghimo paglihok sa ilang gitog palibot nga persecuted sila.
Mao ni nagbasag kasaysayan ning maong gitawag mga tawhana man usahay ba kana bitang maminaw ka din nila mura ra ba gyud tinuod, di ba? Usahay man nila paghimog rebulto sa panahon nila San Pablo, sa panahon ni Ginoong Jesucristo, mismo gani ang founder sa iglesia ang inggit pa sa kupal gipatay pa man gani. Nya maghimo na nung agribulto. Masakpan ka, di ba? Pero tanawang mga katakumba. Mga katakumba sa gitawag og mga Kristiyanos kaniadto tan-aw na to be. Ah, catacombs, catacombs of the first Christians. Okay, yun. Ha? Tanaw na to, ha? Christianity. Okay, tanaw na to ning tawag ini mga katakumba. Dara, oh. Ani ha, tudloan tanis pastoy. Tanaw pastoy. Dapat tawag ini magkuan ka, magtawag ana mag-search ba, ana ba? Mag-search ka ba sa imuhang tawag ining dapat i-search ba kung baga. O tanawa ninyo. Di ba? O, makita man ninyo ang kuan, makita man ninyo. Mao na ang mga katakumbang kung asa magsimba ang tawag ining mga unang mga Kristiyanos kaniadto. Kanya wala yung mga imahen. So buti pa sabot ang mga Kristiyanos kaniadto nagatuog mga larawan. Ikaw di ka butuog tawag ining larawan. So ang buti pa sabot anak mo sa liking kawayan resulta sa lipak nanungha mo. Di ba? Di ba? Ay nalang ni maong gitawag og mga tawhana. Mo na nga kung tawag ining magkuanta ganitang di katoliko mingon ani ta kayabag nga pangunahon na. Sa panahon pa lang nila, dapat mag-isip-isip tani katreba. Dapat ikaw ang mag-isip-isip pastor kay nagpatakalan jud kag tawag anang istorya. Dapat sa panahon pa lang nila, nanay mga rebulto. Nanay ba mga rebulto pero rebulto sa mga anghel. Tawag ang tag 15 feet, tag 18 feet. O, na. Nya ikaduha, di mo pwede nga moingon sila nga oy pag tawag ka ni mamatay ko ha, imo ikon ni rebulto. Self-serving man na kuning ana ang gusto nimo pastoy. Ang una-una sa mga apostol ug ikaw dili pareho. Tanawa ra mo Rizal oh. O si Rizal, ano si Rizal? Ingon ba si Rizal kung mamatay ko himuay ko yung monumento? Wala eh. O nga naman tungod kay dili man serving hero si tawag kanang si Rizal, pero gihimuan siyang rebulto para in honor sa iyang gitawag pagkahiro. Man kami mga Katoliko, gimo anong tawag ang rebulto ang mga santos, ilabi na nga tong Ginoong Jesucristo in honor kang Kristo nga amo ang Dios ug Ginoo, and at the same time in honor sa mabayanihon ug makasantuson gibuhat sa unang gitawag og mga Kristiyanos kani adto particularly kining maong gitawag og mga apostol. Sige lang ato aning i-continue ning ato ang tawag ining iskutanan ha. Sige mo ning ato ang gitawag og part 1. Sa wala pa nakapag-follow sa tong page, i-follow niyo ang atong mga page RJ Orlan Sandra Second TV po punto argumento Kuya Apollos TV page. Ug pwede sa mag-send din na og Facebook stars. Also sa atong mga channels sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe niyo itong mga channels na Catholic, Apologist International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV, Barrio Kawayan, Religious Forum. And pwede sa mag-send din na super sticker, super chats, and super thanks. And ayun, sa mga katulong gustong matabang, masuporta niyo yung programa, pwede ninyong ipadala inyong tabang suporta, pero sa mga account numbers, manakaroon din sa mga skills, kasi nagadagang information, pwede sa mag-message na mo, kung bayarin mo sa inyo ang pagpadala. Daghan kayong salamat. O din na kutob, Ave Maria, Viva Cristo Rey.